awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Hilmusnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar o mas naila kaniadto sa mga hilongosnon sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niadtong 1904 ngadto na sa 1905. Apan, dili ingon niya na kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sa wa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila o sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Ilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Kikoy Flordelis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga Hilongos noon sa pagbangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Kikoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar, wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod, taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban, itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurrektos. Makapila kay gayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno aron lamang nga undangon na niini ang gipanguluhan nga pagrebilde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Icto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga leader kaniadto nga si Kapitan Kikoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini, gipadayon ni Kapitan Icto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Kikoy Flordelis. Apan, sama sa nihaguma ni Kapitan Kikoy, si Kapitan Icto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan. Gibanhigan si Kapitan Icto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Kikoy, way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Icto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas, apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola ug gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. Ug sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sundang nga gitakin sa kilid ug nagkigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan pa man sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan. Giingon nga nakapatay sab o pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Icto taliwa sa iyang kahinta nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog og nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sukwahi sa kapalaran ni Kapitan Kikoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinoon sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos na mga samat pinusilan dinunggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan, gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo og nakabaton pagbalik si Kapitan Icto og kusog sa iyang lawas. Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Icto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Kikoy nga linuog gipatay. Sanglit, nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Icto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga Hilongos noon gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog ug ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Kikoy Flordelis
Sa gipakita ni Kapitan Icto Bilbar, alang lang yun sa kagawasan sa Hilongos og nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong leader hinungdan nga wa nila siya patya og gitudlo pa hinoon nga maoy labing unang Hilongos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90 atol sa pag-usab sa mga panghan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos. Ang kalye Santa Barbara, kung asa karon nahimutang ang Lola Luz Bake Shop, mao ang kalye nga gipahinungod sa kamabayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinamag-an nagipakita ni Kapitan Icto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga Hilongosnon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka og bay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tuto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgary Canonay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. With perfection every time. Ang Villa Pros Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongosnon. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villa Pros Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villa Pros Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director
doktor sa Villevers Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsong sa panglawas, usa ka bahandi. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sininita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is Owen Lights and Sounds. Owen Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. Owen Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. Owen Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Falef. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa Owen Lights and Sounds. Owen Lights and Sounds. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy, imong madangpan. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz tama malit. Lamian, barato, puso kong init, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tama malit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious.
ka nga mosulid ang imong lawas o muslim ang imong body adto sa Nins Gym Pirmi to stay fit and healthy. Nins Gym ana nahimutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos. Tanyag sab ang Nins Gym og weight training, core training, basketball conditioning, boxing training, Muay Thai ug Zumba. Ang Nins Gym gipanag-iya og giduma sa usa ka sport and fitness enthusiast nga si Aton Lura. Mga butang nga andamon panahon sa bagyo. Basic disaster supplies kit. Una, nakinahanglan kag limpyo nga tubig nga mainom. Nga makasustenir kanimo sud sa tutok ka mga adlaw. Flashlight, ingon man bag-o nga mga baterya. Kini imo magamit panahon nga mawad-an og supply sa kuryente ang inyong lugar. Fully charged nga cellphone. Kinahanglan dali ka nga makatawag sa mga tao nga daling makatabang kanimo panahon sa emerhensya. Pag-stack usab og dilata nga mga pagkaon nga makasustener kanimo sud sa tutok ka mga adlaw. Mga pagkaon nga dili daling madaot. Pagtiner usab og pito aron nga makadani kini og atensyon kung naapiki ang imong sitwasyon. Garbage bag nga kabutangan sa imong basura. First aid kit, mga nagunang mga tambal nga imong magamit panahon sa katalagman. Og ayaw sab kalimti ang pagtiner og radyo nga di baterya. Kanunay paminaw sa mga update sa mga balita sa inyong tugkaran aron nga masayod ka sa mga panghitabo samtang nikoso-koso ang bagyo sa inyong lugar. Sorhay, Hilongos! Unsa ang angay nga buhaton panahon sa bagyo? Kung mohuros na ang kusog nga hangin, ayaw o gawa sa inyong panimay. Pagabilin sa inyong panimay, samtang nikusukuso pa ang kusog nga hangin sa bagyo. Pagmonitor sa kahimtang sa panahon, pinaagi sa pagtanaw sa telebisyon o di baghaang papaminaw sa mga report sa radyo, sa internet o sa social media. Samtang in kaso kung adunay mga pagbaha gamit gayon, mawad-an ang supply sa kurente o mawad-an usab og supply sa tubig, pagtinirdaan sa mga basic nga mga panginhanglanon aron nga makasustinir ka sa mosunod nga mga adlaw. Pagtinir usab og flashlight, radyo og bag-o nga mga baterya. Pag-stack og pagkaon, likayi ang mga nalupa nga bahin sa inyong lugar. Mga lugar nga daplin sa kadagatan, mga lugar nga duol sa sapa, mga lugar nga naa sa tiilan sa kabukiran o adunay mga kasaysayan sa pagdahili sa yuta. Pabilin nga kalma, hipusi ang imong mga importanteng mga dokumento. Iandam usab ang listahan sa mga numero sa mga tao nga mahimo nimo matawagan panahon sa emerhensiya. O sa imong tan-aw apiki gyud ang imong sitwasyon, ayaw pagmakuli sa pagbakwit gikan sa imong nahimutangan. Sorhay, Hilongos! This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang oras sa 93.5 Marion FM, alas 9:47. Hilongos, atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos, atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos, atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos, atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan
Najib Montera Cubio. Mga igala, kumusta? Maadong good morning na po, Hilongos! Welcome! Sa lain na sa natang pagpanag-uban sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon, Hilongos sa tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Kaharumay ko ang kalisod nang hinaot kung ikaw naman Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa tupinanggaon, manggihuna-hunaon ng pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. kung hinungos mo. Ikaw ang akong inspirasyon. Sangan sa satong buutan nga mahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung mas kalagad sa kahanginan. Ang inyong amigo nga uway paglubad. Tuman sa Ang inyong amigong bungoton, Najib Montera Cubio, makigdoyo kanyo pinangga hangtot na karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. kung hihilomos mo. Kabuntagon na usab kay Isoy Hilongos doon ay nag-adlaw mga igala Sabado. Kumusta na Ho ho ho! mahal kung hinumos mo. Adlaw na pong Sabado mga kaigsuunan ko. Sagad na kaninyo, why mga obligasyon sa trabaho? O na kay init makarong adlaw ha. Oy, adlaw, rosting kuso-kuso. Mahal kung hinumos mo. Ikaw ang akong Manglingkod na sa itong mga trono. Nahala pa, imutang mo diha ka kay adlaw karon Sabado mga igala. Espesyal! Espesyal karon mga igala ka adlaw sa pagsidya sa 93.5 Marion FM. Kay naman mo na sa inyong mga tugkaran, nara mo sa inyong bahay. So, makadungog yung tingalim no, maminaw po mo. Hilongos atong lungsod. Mao na ni ang adlaw, dili na huibis no, ang adlaw sa mga ligoy. Sabado di ay. Sabado di ay. Kaya karon mga galang ko na, mo ni ang una tong Sabado nga atong ipabati na ninyo no compilation, mahog na siyang compilation sa the whole week na to mga higala nga pag pabati ninyo sa mga tipiko kabahin sa atong kasaysayan sa lungsod Silongos. Oh, gihaguan pa sa kanto dinaho ha? Oh? Ako kasi taon na hindi pamuwawan. Pila man ni kabog istorya be? Ang sa ipuhon ha? Hinay na ba ko bahig ihap? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unom? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unom. Unom kadlaw. Unom ni ka istoryahan, no? Unom mga higala ka sugilanon, may tungod sa atong lokal mga higala nga kasaysayan. Aron nga di ta malimot. Ha? Oy, nanang atong amigo, nanang atong suki, mga gala nga komentarista. Pa ning gimatik-matik. Good morning na Balamor Palo. Pang gimatik-matik do, nano ko nakit-an nga mga content nga mao'y atong salot sa imong music diha kay mag 24 hours man ta, 24 hours. Ha? Pero dili na sa ato mga galang radyo, sa kuan na sa usangan ini sa internet. Oda ato lang mautrohon ang pangando kay kuan man, nanamay tag-iya ng pangana, opisyal man nga pangan nga gigamit sa usa sa mga kalihukan sa atong lokal nga pagamahanan, no?
Da, wa mo tay labot anang LGO. Masin sa magkasabaan ta mo reyaho. Ya, masagama Ginoo ko. Ato lang tayo may utro nga do. Nangita na kong mga content do nga to isalot na sa kini ang og mag 24 hours na ta. Ha? Mag 24 hours ta sa Sibya sa ato mga higala nga Sibyanan pero dili na lang mo sa mga radyo na nasa online. Ato pa nang gimatik-matik sa bagaro no. Standby lang mo ato sa pakihak ato. Nabihag atrebido sa na mo no. Inana mi atrebido. Bisag way ni demanda, wa mga higalay ni muhang. Pero inana mi atrebido. Ha? Nagkuhaan kita yung mga komersyal. Pero inana gyapon mi atrebido. Ano, tonta nga doon na may babalik mga komersyal. Aray! Ano nga, dito magkapagkapahog. Putla ng tagurente. Aray! Aray lagi, oy. Nala. O niya kay, maglinigoy man ko karon. Maglinigoy ko karon, pero ako gyapon ning trabaho. Ako ro gyapon sa madungog. Maglinigoy ko karon kay grabe mo ko paghago. Aray! Ha? Sige. Ala, pahimutan mo diha. Oy, usa day sa di pa titong sugod. Usa sa akong kuan ba? Plano nga himuan og sugilanon. Ang kini mga galang atong mga veterano sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Manghangyo ta sa mga kapamilya ni ining mga veterano sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Kung mahimo kana bang makikihinabi ba ko ninyo, no? Or unsa ba? Mga kong impormasyon may tungod sa injong lolo ng tingli kasagaran, no? Lolo or tatay ba karon nga nakaapil mga igala sa ikaduhang gubat sa kalibutan mga veterano ba? Kato ba mga sundao sa una? Ito mga sakop ni Lolo Marcial. Kay naman na sila organisasyon sa wa naman buhi nila nga nahibilin. Pero sa buhi pa to sila mga veterano. Nato sila organisasyon nga veterans na bitaw na istatuwa bitaw diha sa kilid simbahan. Oh, gipahinungod ba na para nila? Oh, nanay listahan sa mga sundao. Oh. Ang ilang post commander, ilang gipili ka post commander si First Lieutenant Marcial Cubio. Naman na diha. Namin nakasuwat diha. Ako nagitan ang uman mga apelyido, na Paulo, Lodia. Oh, kanang Lodia kuno magsuon kuno nang Lodia. Ang usa na dakog lawas, masin gunner. Masin gunner. Oh. Villahermosa na Alberto ang murag lolo ni Vice Mayor Bintong Villahermosa. Unya sa mga kuan kapamilya diha kun mahimo, no, og di kadto ninyo bugad sa buot. Kanang arbod na di bod ba makalimtan bas kasaysayan kay dako to mga hagalang gitampo nila oy sa kasaysayan sa atong nasod. No? Labi pa sa lungsod sa Ilongos. Ismo ko nimo na gipaon ka mga higalas gubat. Ha? Wa ka kasiguro og makauli pa makagdili na ba? Gani si Lolo Marcial gipangadjian na mga ning to. Iso ko nimo na, ha? Dako pang buhi pero gipangadjian na. Naabot to si Lolo Marcial sa ilang bahay sa una, istorya ra po ning haw ha kay o pa man ko. Naabot to si ila sa una, mo'y pagtapos. Hingkaon sa isang tapos, hingkaon sa isang tapos. Bitaw, nagplano ko nga ato ng himuan mga higala og sugilanon kay mo man ni ang latest nga history sa kasaysayan sa lungsod Silongos nga mo na bitag wa to matagad kaayo ba, no? O diya nakalimtan na to ang mga bayani nga nihalad baya ni sila sa ilang kinabuhi atol sa kaduhang gubat sa kalibutan. O diya kanyadto matalawan ka man o isog, wa kay mahimo kay all able-bodied men gitawag man
Oh, gitawag man sa armadong kusog aron nga mo dipinsa sa tong nasod. Ang mga isog, mao to sila pabor kasi nila kay mao ilang kinaham. Ang mga talawan in town, way mahimo. Ang mga doon na ba'y kahadlok ba? Way mahimo. Kay gubat man to. O di ko gusto mga galang makalimtan na sila singpit. No, malubong mo sila apil kalimot. Kay dili lalim ang ilang gihimo mga galang sakripisyo. Oy. Bisan tingali karon, ako sa daghan mga galang mo iskapo, magtawag og gubat karon. Bisa karon panahon na. Simba ko ha, palado pito kalaod. O magkagrabe ni mga higalang kahimtang sa West Philippine Sea. Mo deklarar mga higalang gubat. Don't tell me ay kung ing na. Manago tang tanan. Nga base mga higalang konstitusyon, ingon magbalaod nga ang gobyerno mahimong mutawag sa iyang tanang mga lumulupyo, labi pa ang mga lalaki nga dunay saktong kusog. Fighting age ba? Able-bodied men. Call up to arms all able-bodied men in defense mga igala of our country. Naaman na sa atong konstitusyon. Naan karon. Sa ilang panahon, nahitabo yun mga igala ang ilang kadlokan. Unya, wa rabay makasugilo na to. Kini ito mga sugilon nga nadungog. Tagsa-tagsa raman kapamilya. Ha? Because mahimo manggod nga lahi mga igala ang kasinatian sa sakop sa pamilya nga nakaapil sa World War II kaysa sa uban. Sa kang Lolo Marcial, lahi po siya kasinatian. Grabe gito iya. Apil gud siya sa death march sa Kapas Tarlac. Naka-appeal siya sa death march sa Kapas Tarlac. O niya, naka-iskapo ba siya sa death march? O niya, human niya maka-iskapo sa death march, pwede na kung sa mauli unta. Pero, amot natin yung dihanapitan ng liwat, no? Ka-atrebido po niya. Kaya pwede na unta sa mauli sa lamak. Kay, human na ko, aging sa death march, o sa lista nga mga missing in action. Pwede din sa mauli yung tao yun na, papatay na to si Zawa na to. Pero onsay ka atrebido, hingbalik gubat. Hingbalik. Nagpaadso sa isang samad. Nagpabaskog sa lawas. Human, nangita sa mga kauban ni sa mga sundao, hingapil na po balik. Natin kung nanabita yung liwat mo, ang kinibang ka-atrebido na to. Mo to naon, pwede na kung sa mauli ko unta. No? Pwede na kung sa mauli unta. Missing in action ko ka. Pero oy. Nangita hinog kauban kay mo, abin kay mo, so makigubat na po. O ka na mga inana, mga galang nga mga matang ba sa dedikasyon ba? Because they are looking at the larger picture. Ang pamilya tingali, mo ingon nga, uli na lamang dirikiwa naman kadihay, kapuslanan, pwede naman muli na. Unahay imong pamilya. Mamanag sagaran na to, di ba? Unahay imong pamilya. But these people are looking at the bigger picture. Kaya mag-unsa man lagi na mga higala yung pamilya, ulipon mo, niining mga mananakop. Mao na nag-iingon sa salida nga Braveheart ba, nga, kanabang, life is useless without freedom. Hilungos atong lungsod. Life is useless without freedom. Because you are not living your life at all. Nag-ingon ana si William Wallace. William Wallace man nag-ingon ana, if umudagan kuno ka karon gikan sa atubangan ining gubat. Yes, you may live. No? You may live and you may grow old. But, inig-abot kuno sa panahon, when you are lying on your bed, waiting for your death, nga maong yapon ang kahimta nga ulipon yapon mo, usap pa ka mo kaingon nga, you are willing to trade all those years back, nga mabalik nimo ang imong kabatanon, aron lamang nga makigubat ka o musukol ka sa mga madaog-daogon. Hilungos atong lungsod. In English to magsulti pero hala mag-Bisaya. You will be willing mga igala to trade all those
those years. Aron lamang makabalik ka dito sa panahon sa panggubatan, sa panahon nga ni sukol mo, ug mo appeal ka sa pagsukol sa mga manaog-daogon. Because living a life kuno without freedom is useless. Mao naghimo mga sa ito mga hilongos nun nga mga veterano sa kaduhang gubat sa kalibutan. Oo. Pero limitado man ko nagahong impormasyon ba o kasayuran. Labi pa sa mga individual mga igala, daghan man ko sila kabuok na diha at pwede naghana oy, no? O diya manghanyo ko og dunay mga kapamilya da nga dunay kasayuran sa siyempre katong mga tawhana, no? Mga istorya mga totoo kay gubat gutugod. Kaya man ay himuon sa una ng Marshall. Sa una kada pistas lamak mga tubi. Wa to nila ing buhat ikaw magkaon, mag-alirong ng tanang apo. Alirong tanang apo, ako magpasabak man ko. Sabak ko. Mag-alirong ng tanang apo, kuhaon na daw Lolo Marcial ang isang helmet. O kagatong isang makagalang espada. Samurai, nga isang na-embargo gikan sa Hapon. Oo. Unsa luluhoon na dyan sa Carsones, kay isang pakita isang uwat nga samad sa agi pinusilan, sa sniper. Nga na, matagpista ka to. Salamat. Nasag-o na gud sa mga maguwang na mga gagaw, nasag-o na nila ay. Nasag-o nila. Ay kami mga bagong apo, minaw ka so, dyan nga pagbaba. Oh. Ay na ganin na mga Paulo. Oh, na mga Bilyakuti, naman na sa listahan, no? Unya mohangyo ko og mahimo ba sa trabaho ko naho nga mao ni ang nahitabo sa lolo nga ato apil sa kini ang mga veterano ba sa World War II kay aron nga ato mga galang hinon ahong basahon po ni ahong kuhaon ning lista sa ilang mga pangan pero mo lang na ang ilang mga individual experiences no sayo nga ato bag makuha aron nga di lagi mahog sa kalimot ang ilang mga nahimo kay without them fighting at that time unsa ka taron no ug wa pa to mahitabo mga gala ang mga gipanghimo nila sa una unsa ka ta karon unang ato bang pagtamod mga gala o pagtahod sa ilang sakripisyo ang gihatag alang sa kabulahanan sa atong tibuok lungsod dili na magudi they are not thinking of themselves no wa sila maguna-una mga gala individually kay ug buot mo naon pila na may pagtago bukid ha ada ka na mo signal hapa ka na'y hapon oh pero wa nila nabuhata no do naman sila kagayunan sa pagdepensa sa nasod ilang gihimo ang usa ka obligasyon sa usa ka maayo mga igala nga lumulupyo good citizen no adon tag na makigtambayayong nato oh ugwa da kamot na kato ini Aray! kaya wa ra ba'y nasuwat sa kasaysayan ana sa ilang mga galang mga kini ba word of mouth naman lamang gud ni handed over to generations no unya mahug man na mga og di na to na ihimuon mga i-compile ang ilang kuan for the record mahug mga galang nga at sa sunod nga henerasyon mahug na laman ning legend no mahog na laman hantod na mahimo na mga ilang inok nga pak-an oh wala kay katong kanang kasaysayan mga galang inok sa inupakan o gisuwat pa lamang to o doon na pa lamang official record mga galang sa iyang mga nahimo sa ilang lungsod ano ibig maayon ta dito mahimo dili na mahimo mga galang superhero kaya sa mga karon lang iyang imis na mura mga superhero iya kung lukso-luksoon ng upat ka isla diya sa hindang nga sa at kanang mga 4 islas oh Himokilan, Mahaba, Apid iyar ko ng lukso-luksoon nahimo superhero si Inok pero agahong sabot ana doon na siya mga igalay dakong nahimo sa pagdipinsa sa inupakan hindi ko gusto nga mahimo superhero mga igalay ato mga lolo pohon mahog na lamang mas gahom-gahom nga ilang tinuod baka isuon ng gagimo makalimtan oy dili oy no
Tinuod, di dunay daghang mga apelyido nga, mayon ta nga di magud ilado ang mga apelyido. Kinsa ra magud mi? No. Sa bisan pag unsa ka gamay mga galang indong na sa indong paminaw sa pamilya, pero ang gihimo sa indong kabanay atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan sa pagdipinsa sa itong nasod, pag-apil sa gubat, that is larger than life. Ha? Ug angay tang anak nga ma-fraud. Proud. Proud. Angay na tayo ikabang hambog. Kay dunay usa ka sakop sa banay nga maisugong ni barog taliwa mga galas mga hagis kinabuhi nga gihatag gitiun kanila atol atong panahon na. Kay unsa ka haog wa to mahitabo sa ilang panahon sa diri to nato sa atong panahon sa atong henerasyon na hitabo be abir. Mo unsa bug kahata? Oh. So swerte ta nga dunay mga tao mga gala nga kaniadto ni barog og nalipod sa lungsod kay mao ni ato kahimtang karon. Kay guwa pa to sila bahin kila magigbisog ambot unsa kahata karon. Masado unta nga doon na gamay ragod nga mga impormasyon sa ngayon nabawaan nga gihimo sa inyong katigwangan yung tatay bakaha or lolo bakaha karon atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Kay sa ahong na kuanan lagi kining mga veterano sa World War II why opisyal mga galang record sa ilang mga sugilanon? Why opisyal nga record? Oh, kanang sigon-sigon na lamang ni, sigon-sigon. And remember, ang karon nga henerasyon, murag ikatulo pa nga henerasyon, mga luluto, sa ahong kabahin, luluto na ang naka-appeal sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Oh, unsa og wa ta masayod sa ilang gibanghimo, naara ba na ilang mga pangalan, napatik ra ba na mga galas sa, gikulit ra ba na sa bato, dili ra ba na mairis. Sa sunod unya to mga henerasyon, magngangangar ta og nganong naay atong kapilido diha, o atong masubay atong lulo, nganong naa atong lulo diha sa listahan sa mga World War II veteran, unsa kay jang gihimo? Inana ba? Di ko gusto nga magngangangar ta. Ngumot ta masayod mga galas gihimo sa atong katiguangan. No? Kay ang ilang sakripisyo, grabe yun. Hay, kahag mo ingon to sila, mabalik to sila ba? Sa mo ingon nga, baylo tanong be, ikaw din to be. Lipay ka, ta? Ikalimtan mga kunenso be, baylo ta be, ikaw magigubat ito be, ako istorya. Wala yaw na kong, di ko dako, no? Katribidor ko na naho. Lado ba? Nga atong iput into official record mga gala ang ilang mga account atol sa World War II. Kay katong eksperyensyahan nila mga gala, di to kabayrag sapi. Di kabayrag sapi. Kay og maka-appeal ka mga gala gubat, ako mo kapil gubat. Pero base sa ahong na kuanan ba na kini ang dunggan og sa makit-an mga gala sa mga dokumentaryo, di lalim. Di lalim. Mo na nga their story needs to be told. Kaya ang ilang kasinatian, dili ilalim, di kabayrag sapi. Oh. Mao na. So, ano ta? Ha? Manginautan doon ay magkiktambayayong ugwa na ambot lang ang saon na. Pagkimay nga pa uban nga, uy, waman ma-appeal ka mo lolo. Paliw, punta ko ingon nila, lamay kailada nga mga lolo nga mga veterano. No? Mga doon taga may impormasyon. No? Di lagi ko mapangadong snack. Informasyon raya ho. Oy, good morning, Ma'am Silda Villahermosa Ogarrio. Yawa panganggot sa morning, Sir Joy Ogarrio. Og ang ginakusgan Idol Cup Manoy Richard Benedict, Manoy Rick Villahermosa Ogarrio. Ano may daghan nagtanaw na to diri di ay? Ubay-ubay na mo di ay buhol, ha? Bitaw, ubay-ubay buhol, no? Naitalsir na ko. Diya si Ma'am Binisa Ludia. Apil akong lolo ana si Jesus Ludia Senior. Tinuoda, ako nadungkan anak Ma'am Binisa. Duha ni sila ka mga magsuon nga Ludia. Ang usa dako kuno niglawas nga maoy machine gunner. Oh, machine gunner kuno.
nga kanang di sa maihap ito napatay nga hapon. Nga mabaw kag ihap kanang machine gun imong gida. Ang boto kini bang Jesus Lodia Senior or katubang usa ka Lodia. Oh. Magsuon man ni sila nga ni-appeal sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Si Botsoy Veteranos Pagpamista, wa to yung appeal do. Lain man ang imo do. Lain mo na imo. Gubat mo na sa kaon. Gubat sa kaon. Nay dagan ni mga apelyido gud ni mga Hilongson. Unsa kuha ko ng listahan di alang. Na antusan og kopya ng suwat na mga igala sa nakulit ba dihas bato. Ikulit ra ba na ilang mga pangan. Sa mga veterano sa ikaduhang gubat mga igala sa kalibutan. Hala, sa beta mo sangko diha, di arita atong mga higala mga sugilanon sa pagbalik lantaw nato sa kagahapon sa lungsod sa Hilongos. Kung doon na mo yung mga koreksyon, ako nakitaan karon ba, doon na yung mga sayop ng mga pizza. Kaya na 1889, 1898, nasipiyat ko kay alauna, alas 2 na maguni mahumang init. Good. Silo atawang ko nito. Pero ang kuhan ini, ang gist ini, ang unod ini is kanana ang kuan mao jud no? More or less mao ang istorya. Ang pizza lamang natihap ko kay wala doka naman nila boy. Togo na. Mahitungod ang unang kuan ini sugilanon mahitungod sa duha ka mga mayor atol sa World War II. Sila si Mayor Melquiades Manociades Flores og si Manonicoy Ruiz. Tingaka ganong duhay mayor anang tuiga anang mga panahon na. Pero wa sila dili nila kontra sa politika. Wa sila mag-away politika, pero sila duha nimong mayor ngano ka? Mo na ato unang sugilanon. Ikaduha, ang pagpahingan mga higala sa atong mga kalye. Nganong tulo ka bukpangan sa atong mga kalye? Naipangan sa Santos, naipangan mga higala sa National Heroes, napoy pangan sa atong lokal nga mga bayani, ug mga kanhi mayor. Ngano ka na? Mo na ikaduhang sugilanon. Ikatulo, ang kini ang salog. Unsa nang salog kanya adto? Mao na mga higala naghatod og tambok nga yuta di sa ato, manang fertile lang atong yuta sa Ilongos, maayo nga tamnan, manang atong agrikultura himsog kayo tungod sa tambok nga yuta kay hinatod na mga higala gumikan sa baha sa salog. Kay inigbaha sa salog, magdaa siya gihuta nga tambok ikas bukid, mo ning naabot diri mga higalas magnangoy, diri nabita kay muawas lagi na muaslay ka ng tubig sa salog. Namo na unang suliran kanya adto sa lungsod. Ana din niya mabati bagila kung sa ngano ng salog kanya adto. Sunod, ang kinabuhi mga higala ni ang panahon sa pagduma sa rindas mga gamahanan ni Manong Emil Milgaso. Sunod ana, ang kinabuhi ni Kapitan Kikoy Flordelis. Human, ang nibanos niya nga si Kapitan Dionisio Icto Bilbar. Hinaot to nga indo ni paminaw, no indo ni timanan. Kaya ako ito nang gihagoan in taon. Gihagoan in taon ko nag-record. Oy, og ganito ang suwat. Og research kay, ang patakatang sulti ni rin. Minaw mo ha. Minataon mo. Nala. Maglinigoy ko pero akor kung gihapon din sa madungog. Ato naman minahon mga higala ang mga hilongosnong mithi. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Nasayod ka ba nga dihay higayon sa lungsod sa Hilongos? Ug diin duha ka mga tawo ang nibarog nga mayor sa lungsod sa susamang panahon. Kana nahitabo atol sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Nyatong tuig 1942. Ug diin giatake sa mga Hapon ang Amerika ug gisakop usab ang Pilipinas. Atol sa maong panahon si Mayor Melquiades Flores ang himo nga mayor sukad 1939 sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Nyatong 1942 nisaka sa bukid sa
Sa lungsod sa Ilongos, si Mayor Mercedes Manuquiades Flores kuyog ang mga hilongos nun nga mga insurrectos aron nga makigubat sa mga sundaong Hapon. Samtang nibarog nga leader sa mga hilongos nun sa patag si Mano Romanico Manonicoy Ruiz. Samtang gisakop sa Hapon ang lungsod sa Ilongos. Samtang nakigubat bala sa bala sila si Manuquiades kuyog sa mga gerilya kontra sa mga banyaga. Hilom ra usab nga nisignit si Manonicoy Ruiz nga nagpatuo sa mga sundaong Hapon nga masaligan nila siya. Apan sa hilom, muhikom siya sa paglikidar sa mga malditong sundaw nga mga Hapones kung adunay kahigayunan. Bisan pa man sa pag-okupar sa mga banyagang Hapones sa lungsod sa Ilongos, si Romanico Manonicoy Ruiz gibarog og nalipod sa mga inosinteng sibilyan atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Og sa dihang natapos na ang gubat niya tong 1945 ni kanaong gikan sa Bukids si Mayor Mercedes Manuquiades Flores kuyog sa mga insurrectos nga mga hilongos nun og nibalik sa pag-usumer sa iyang nabiyaan nga pangatungdanan isip pinili nga mayor sa lungsod. Samtang hilom ra usab nga gitapos ni Manonicoy Ruiz ang iyang pagbarog isip leader sa lungsod sa dihang natapos na ang gira ug nabalik na ang panggobyerno sa nasod. Ang duha ka mga naasoy nga mga leader sa lungsod sa Ilongos, Mayor Mercedes Manuquiades Flores ug Romanico Manonicoy Ruiz, nagpakita lamang sa usa ka hilongos nung mithi og taras sa way pagduho-duha nga pagtubag sa tawag sa panginahanglan bisan pa man sa dili kasarangan nga kagayunan nga gihadla sa kapalaran ngadto kanila. Mabuhi ang mga hilongos nun. Tayo pa kaniyot. Dapat na dugang di ay, no? Wala na makiti, ang dugang ron. Ang kasaysayan mga higala ni kanhi Presidente Carlos P. Garcia. No, ang significance ni mga higala sa Hilongos, sa lungsod Hilongos, sa kinabuhi ni kanhi Presidente Carlos P. Garcia. Ito na ipadungog nito kay laging tao nagihagaw. Nala, dara. Ato binaon ang kasaysayan mga higala sa kinabuhi ni kanhi Presidente Carlos P. Garcia kuyog sa mga Hilongos nun. Atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan yatong 1942 ug diin giatake og gisakop sa mga banyagang Hapon ang Pilipinas, ang lungsod sa Hilongos ni sagop, ni tago ug nanalipod sa usa ka individual nga pinangita sa mga Hapon nga sa mosunod nga katuigan mamahimo siya nga maoy labing gamhanang tao sa tibuok Pilipinas. Ang maong individual mao si kanhi Presidente Carlos P. Garcia, ang ikaupat nga pangulo sa nasod pipila ka tuig human ang ikaduhang gubat sa kalibutan. Sigun pa sa gipaambit ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga kasayuran mao nga dinhi sa lungsod sa Ilongos nitago ang tibuok pamilya ni Carlos Garcia atol sa pagsugod sa pag-ulbo sa gubat ngadtong 1942. Human siya kusganong gipangita sa mga banyaga sanglit siya man ang gobernador sa probinsya sa Bohol sa wa pa niya atake ang mga Hapon sa Pilipinas ug nga usa-usab siya sa mga nangu sa mga rebelde dito sa Bohol batok sa mga Hapon. Matod ni Atty. Minyong nga sa pagkagayon ni Carlos Garcia gikan sa Bohol, kuyog niya ang iyang tibuok banay. Dito sila unang nidangop sa suod niya nga higala nga usa ka pamilya sa lungsod sa Inupakan. Apan sa paglabay sa mga buwan, giingon nga ang pamilya sa lungsod Sinupakan nga nitabang sa pagtago sa pamilya ni Carlos Garcia naglisod na sa pagsustener sa ilang konsumo o sa ilang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon sa kadako sa pamilya ni Carlos Garcia. Ug ingon man ang niturok na nga pagduda sa mga Hapon sa Inupakan nga posibleng adunay gitaguan ang ilang pamilya gikan sa mga banyaga o posibleng mamiligro ang kinabuhi ni Garcia ug ang ila mismong tibuok banay. Gidugang pa ni Atty. Minyong nga ang maong pamilya sa lungsod Sinupakan ni padangat og mensahe sa iyang mga ginikanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga nagpakitabang sa pagtago o pagpanalipod sa Banay Garcia. Dinhi sa Ilongos, way bisan usa ang nakaila sa Banay Garcia nga taga Bohol. Apan, wa magmagkuli ang Banay nga Villaflor sa pagsanong sa hangyo sa usa ka suod nila nga amigo nga taga Inupakan. Hinungdan nga wa magdugay. Gikan sa lungsod Inupakan, gihikom sa pagbiyahe ang tibuok Banay ni Carlos Garcia paingon sa lungsod sa Ilongos ug diin dinhi sila nagbalhin-balhin sa pagpuyo sa mga yuta nga gipanag-iya sa Banay Villaflor. Depende sa kaseryoso sa hulga nga madakpan ang gobernador sa Bohol nga si Carlos Garcia o ang iyang tibuok pamilya. Giingon nga nakapuyo ang Banay Garcia sa Barangay Eastern Poblacion, Barangay Cantandog, Barangay Proteksyon ug sa uban pang mga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos aron lamang nga dili masignit sa mga mananakop nga Hapon si Garcia o ang iyang tibuok pamilya.
Sukad sa pagabot sa Banang Garcia sa lungsod sa Ilongos, hangtod nga natapos ang kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1945, gipanalipdan o gisagop sa mga Hilongos noon ang tibok pamilya ni Carlos Garcia gikan sa tino nga kaalautan sa mga kamot sa banyagang Hapon. Paglabay sa mga tuigan, kinsay magdahom nga ang tao nga kumpletong estranyo sa lungsod sa Ilongos apan gitratar sa mga lungsuranon nga daw sama sa usa ka lumad Hilongos nun ang mamahimong presidente sa nasod. Si Carlos Garcia nahimong ikaupat nga presidente sa Pilipinas sa dihang namatay si Presidente Diosdado Magsaysay human nga nahagsa ang abyon nga iyang gisakyan didto sa Sugbo ug gumikan sa kasuod ni Garcia sa mga Hilongos nun literal nga nahimong bukas ang palasyo sa Malacañang sa mga taga-Hilongos ug nabuhong sab ang lungsod sa Ilongos sa mga mihuras o mga proyekto atol sa panahon ni kanhi Presidente Carlos P. Garcia. Ang tratamento nga ipakita sa mga Hilongos noon ngadto sa usa ka kompletong estranyo urdayo kansang kinabuhi kuyog siyang tibok pamilya nag-ungaw sa tino nga kamatayon. Ang usa ka hiyas sa mga Hilongos noon nga dili gyud mabugtian og bisan unsang matang sa kabtangan. Mabuhi ang mga Hilongos noon. Nasayod ka ba nga adunay tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Apan bisan man niini, wa kini magkapasibaw og kalibog sa mga Hilongos nun, labi pa ang mga lumad nga lungsuranon. Nganong aduna may tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Base sa napatig sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos, kaniadto sa panahon sa mga Katsila, ang tanang kalsada sa lungsod gihinganlan pahinungod sa mga santos sa simbahang Katoliko. Sanglit, mga prayle man ang nagpadagan sa panggobyerno sa Pilipinas atol sa maong panahon. Sa paglabay sa panahon, giotro ang pangan sa mga kalye o diin gihingan kini pahinungod ngadto sa mga nasudnon nga mga bayani. Sama na ni Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Juan Luna ug uban pa. Dinhi sa Ilongos, sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90, ang konseho sa lungsod ni pasar og usa ka ordinansa nga naghingan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos sa mga lokal nga mga bayani niini, mga kanhi mayor sa lungsod o usa ka individual nga adunay dakong natampo sa Hilongos no katilingban. Hulip sa mga pangan sa mga nasudnong bayani isip pag-ila sa ilang dakong tampo ngadto sa lungsod ug pagpahinungod asab sa ilang mga nabuhat alang sa mga Hilongos nun. Base sa balaod, ang usa ka lokal nga panggamhanan adunay gahom sa paghingan sa matag kalsada ubos sa iyang teritoryo ug jurisdiksyon. Mahimong ipangan sa usa ka LGU ang usa ka kalye sa bisan unsang pangan ang iyang gustuhon. Ang Kodigo Sibil sa nasod nilatid og mga lagda labot sa paghingan sa mga kalsada. Pipila lamang niini mao nga mahimo ang bisan unsa mga pangaan sa kalye basta dili lamang kini bastos, mapanamas-tamason, nag-imbitar og kagubot, dinautan o mga terminolohiya nga wa may subay sa Pilipinhong kostumbre. Og kung ipahingan man gani kini ngadto sa usa ka tawo, ang tawo nga gipahinungdan sa pahingan sa maong kalye gikinahanglan nga sobra na sa usa ka tuig gikan sa pagkamatay ang paghingan sa maong kalsada. Dili mahimo nga nganlan ang usa ka kalsada sa pangan sa tao nga dako pang buhi. Sa opisyal nga record sa gobyerno, ang pangan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos mao ang mga pangan sa lokal nga mga bayani sama sa Captain F. Flordelis Street, Captain D. Bilvar Street, CV Alcuino Street ug uban. Ang labing bag-o nga mga kalye nga namugna sa lungsod sa Hilongos mao ang area diha sa Metro Gaisano, Land Bank ug ingon man sa B-side Terminal. Sa niaging tuig, opisyal na kini nga hinganlan pinaagi sa usa ka ordinansa nga gipangamahanan ni Konsehal Edwin Falier nga naghingan sa naasoy nga mga kalye og A. Fulache Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Armando Fulache, H. Viterbo Street nga gipahinungod alang ni kanhi appointed Mayor Harry Viterbo ug ang M. Cubio Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Marcial Alpante Cubio. Ang paghandom sa mga individual o ang pag-ila sa ilang dakong tampo alang sa kalambuan sa lungsod sa Ilongos mao ang usa ka butang nga mahimo sa usa ka katilingban sa pagpakita sa pagtahod o pagsaludar sa mga tao nga maoy nag-ugbok sa pundasyon sa lungsod kaniadto o kung unsa na kini siya kamalambuon karon. Mabuhi ang mga Ilongos nun. Ang Salog River sa lungsod sa Hilongos mao ang usa sa labing dako nga sapa sa tibuok Rehiyon 8. Kini mao ang naghatag og kinabuhi sa agrikultura gikan sa paghatod niini sa tambok ng mga yuta pinaagi sa tubig nga nidikayday niini gikan sa kabukiran patighog sa mga banika sa lungsod sa Hilongos.
Apan bisan pa man niini, aduna say gihatod nga di maayong tilimad-on ang salog sa kinabuhi sa mga hilongosnon. Sa wa pa makulukar ang mga infrastruktura nga nagdipinsa sa tibok lungsod gikan sa pagbaha sa panahon nga adunay grabe nga bunok sa uwan nga masinati ang lungsod sa Ilongos. Nyatong 1901, sigon pa ni anhing attorney Minyong Villaflor nga base sa gisugilon sa iyang mga ginikanan na sinati sa lungsod sa Ilongos ang grabe kaayo nga pagbaha nga nigayot sa daghang mga kabtangan sa lungsod. Nyadto sa dekada 50, nakatagamtam usab ang mga Hilongos noon sa grabe kabangis sa harang salog sa diha nga gihugpaan usab og grabeng baha ang lungsod gumikan sa usa ka bagyo. Sigon pa sa mga katiguangan nga niabot gyud sa dughan sa tao ang tubig sa baha sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Human nga nisuyla gikan sa salog ang puwerteng daghanang tubig gumikan sa bagyo. Samtang gumikan sa iyang gilapdon nga dulan sa usa ka kilometro, nahimo kining instrumento nga maghatag og kalbaryo sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa kabarangayan sa amihanan. Sanglit, dili man sila makatabok paingon sa lungsod kung adunay matigayon nga pag-uwan o pagbaha. Dili na maihap ang mga higayon kaniadto nga gisuwayan kini sa pagbutang og tulay nga kahoy gikan sa barangay Lamak nga mutadlas sa sapa paingon sa Pikas Tampi. Apan matag higayon nga dunay kusog nga uwan, yano raw sab kining lamyon sa naghaguros nga tubig sa baha sa salog. Gani diha pay usa ka steel bridge o puthaw nga tulay ang gimontar sa salog pinaagi ni Gobernador Veloso. Apan matod pa nga wa sab kini makasustener o wa magdugay gumikan sa kabangis sa salog atol sa grabing baha o giyano raw sab kini sa paglamoy sa naghaguros nga tubig ug nahanaw daw buwa. Diha sa higayon nga nigamit na og higanting nga gakit ang mga tao aron lamang nga makatabok sa salog. Ang gakit magkarga sa mga sakyanan aron nga makatabok kini gikan sa Pikas Hambig paingon dito sa Pikas Tampi. Dekada 50 atol sa pagduma ni Mayor Emiliano Mano Emil Milgaso, nagsugod ang pagpundar sa mga ligong infrastruktura nga nagdepensa sa lungsod gikan sa grabe nga pagbaha panahon sa ting-uwan. Hiplastar ang pag-ugmad sa diki gikan sa Barangay Liberty laos na ngadto sa baba sa salog. Samtang gisugdan sab ang pag-ugbok sa konkretong pundasyon sa simentadong tulay nga hangtod karon gipahimuslan pa sa tanang mga tao. Sukad pa kaniadtong karaan nga mga panahon, wa pa maimbento ang dump truck, loader ug mga bakho. Ang salog sa usa niini kabahin nahimong tunok sa dughan sa mga Hilongosnon gumikan sa mahatod niini nga perdisyon sa baha panahon sa ting-uwan o adunay katalagman. Pinaagi sa mga paningkamot sa mga Hilongosnon nga masolusyonan ang maong suliran gikan pa sa panahon sa mga naunang tao nga nibarog nga leader sa lungsod, way puas ang magpinsar og mga pamaagi aron nga pagsanong sa problema nga nahatod sa salog o sa kasamtangan nagbunga ang ilang mga kahago. Nakontrolar na ang bulong sa tubig sa salog kung adunay kusog nga uwan o di ba kaha katalagman sama sa bagyo nga maghatod og grabeng pagbaha. Pinaagi sa mga infrastruktura nga gipahilo na alang lang gyud sa maong katuyuan. Samtang ang konkreto nga tulay sukad sa pag-ugbok nini hangtod karon padayon nga lig-ong nagserbisyo og naghatag og kasayon sa kinabuhi sa mga Hilongosnon o sa tanang mga motorista nga motadlas sa salog. Mabuhi ang mga Hilongosnon! Si Mayor Emiliano Milgaso, umas na ila sa mga Hilongosnon sa tawag nga Mano Emil, ang giisip nga Grand Old Man sa lungsod sa Hilongos. Siya ang usa sa mga lider sa lungsod sa Hilongos nga nakapalagsik sa ekonomiya niini pinaagi sa pag-ugmad sa nagkadaiyang mga proyekto sa infrastruktura o mga programa ingon man mga pasilidad sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Siya usab ang bugtong taga Hilongos nga maoy labing accomplished sa kalibutan sa politika. Sanglit, siya lang ang bugtong leader sa lungsod sa Ilongos ang napili sa pagkabisi gobernador sa probinsya sa Leyte ug napili usab nga assemblyman o congressman sa karon nga panahon nga maoy labing taas nga posisyon nga nahuptan sa usa ka taga Hilongos hangtod karong panahon na. Si Mano Emil dili gyud lumad nga Hilongosnon. Sanglit, si Mayor Emiliano Milgaso nahimugso niadtong Pebrero 8, 1907 dito sa lungsod sa Sugod sa probinsya sa Southern Leyte. Apan sa dihang iyang nakita ang harang lungsod sa Hilongos, nabihag ang iyang kasing-kasing. Nakahukom kini nga dinhinan niya ibubo ang iyang tanang abilidad.
Base sa kasaysayan, si Mayor Emiliano Milgaso napili sa pagkamayor sa lungsod sa Hilongos niadtong 1947 o nga nag-alagad siya sud sa kapinton kuwang 20 katuig isip mayor. Atol sa maong mga katuigan, pipila sa iyang nahimo ang kaugmaran sa lungsod, mao ang daghan nga mga kalsada ang gipangbuksan ni Mano Emil paingon sa kabukiran sa lungsod sa Hilongos. Unang pagbukas sa plano sa Hilongos Mahaplag Road. Pagtukod sa nagadaiyang mga tunghaan, labi na ang mga National High School sa mga barangay. Pagsimento sa kadalanan sa kinapusurat nga bahin sa lungsod sa Ilongos. Pag-angkon sa luna nga gipahimutangan karon sa HNVS. Pagsugod sa trabaho sa tugpahanan. Pagdevelop sa atong patalan. Pagbutang sa diki sa salog ug ang tulay nga simentado aron nga dili na makahasol ang salog sa pangano-adlaw nga panginabuhi sa mga Hilongos nun. Pag-reclaim sa katunggan kaniadto nga karon mauna ang gihimutangan sa Papasiwa Mamadiwa Daycare Center ug ang pagtukod sa ospital sa lungsod sa Ilongos. Ang maong mga proyekto nga gisugdan ug natapos atol sa pagpangalagad ni Mano Emil mao'y nakapadangilag sa paglagsik sa lokal nga ekonomiya sa lungsod ug mao na kini ang giugmad o gipalambo sa mga nisunod niya nga mga lider sa lungsod sa Ilongos. Maisip nga ang mga gipasugdahan ni Mano Emil nga mga proyekto mao'y nakapatukmod kung unsa na kamalambuon ang lungsod sa Hilongos karon. Nitong sayo nga bahin sa dekada 90 sa dihang gisugdan ang paghingaan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos sa mga pangaan sa mga lokal nga mga bayani o mga kanhi mayor, giingon nga unang gilaraw nga ang tulay sa salog mao'y ihingan pahinungod sa ligasiya nga gibilin ni Mano Emil. Apan, human sa paghihinabi sa mga opisyal sa lungsod ngadto sa mga kabanay ni Mano Emil, naukman nga ipahinungod sa pangan ni Mano Emil ang ospital sa lungsod sa Ilongos sanglit. Kini mao ang proyekto nga gibubuan gyud og taas nga panahon og grabing paningkamot ni Mano Emil aron lamang mahatagan og katumanan nga kabutangan og tambalanan ang lungsod sa Ilongos. Ang mga lider sa lungsod nakigtambayayo ngadto sa mga dagkong opisyal sa probinsya, ingon man sa 5th distrito ug didto sa hawanan sa Kongreso sa nasod niadtong 1992. Napasar gyud ang usa ka balaod, Republic Act 7321, nga opisyal nga nag-usab sa pangan gikan sa Hilongos Hospital ngadto na sa Emiliano Milgaso Memorial Hospital. Ang ligasiya ang gibili ni Mayor Emiliano Milgaso o Mano Emil sa Wailalis mao'y nahimong sinungdanan sa kalambuan nga usa sa nakapausab sa dagway sa lungsod sa Hilongos ug labaw sa tanan nakapausab sa dagan sa kinabuhi sa kinabag-an sa mga Hilongos nun. Mahimong dili lumad nga Hilongos nun si Mano Emil Milgaso. Apan gumikan sa iyang dako kayo nga gugma sa mahaltang lungsod sa Hilongos, iyang gipakita ang iyang lig-on nga liderato o gibubo niya ang iyang tanang abilidad ug panahon alang sa kalambuan sa lungsod sa Hilongos. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis ang nanguho sa revolusyon sa mga Hilongos noon batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa wahi nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagpagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga kasila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongos nun gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pag-atubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop og sa kalupig nila sa gidaghanon og kalidad sa ilang mga hinagiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ula niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagbatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghon pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang maginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan didto sa dakbayan sa Subo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mopatugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika.
halas usab siya sa pakigdebate o sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway ug yun man ang pagpintal. Nag-unasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan, gihulagway nga hamugaway og inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan, gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi ug gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod Silongos o padayon siya sa iyang pagpagigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios o dinhina giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod Silongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiita ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod Silongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa Baybay hangtod sa Maasin. Sa tanan nga mga nibarog ug nakigubat sa mga katsila sa lungsod Silongos, si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan ug gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagpagigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan og dili magdugay sa pagpakigsinukliay og bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Ato sa pagbanos sa mga Amerikanong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita, kuyog sa iyang mga insurrektos og subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao ni hulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas og dangog pasalwan sanglit bisan pa sa makapilan nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan og makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matod pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting. Iya lamang kining ibukad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang og mahanaw siya daw buwa og makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy, nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod sa Ilongos og gidaoban pa gyud nila og naugdaw ang simbahang Katoliko sa lungsod. Gumikan sa way bisan usa sa mga hilungosnon ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog ra gyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya og nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga sa pagsibaw sa sipa nga buto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan og natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang ni alibuag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta o samaran. Gialairongan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop nga buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibonot siya sa iyang armas de fuego og nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo.
Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinigiban nga sundang ug gipanigbas niya sila kutob sa moduol nga mga sundao hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga nabugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod sa Ilongos Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion. Gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kung kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot din sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya, bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulo ka adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga hilongos nun aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon way nasayod kung hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kampanaryo sa Simbahang Katoliko sa lungsod Silongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguma ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga hilongos nun sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa ligasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy ang Kalye San Antonio, ang gipahidungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain Francisco Flor de Lis Street. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar o mas naila kaniadto sa mga hilongos nun sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niadtong 1904 ngadto na sa 1905. Apan dili ingon niya na kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sa wa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flor de Lis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila o sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Ilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Kikoy Flor de Lis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga hilongos nun sa pagbangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Kikoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar, wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod, taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban, itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurrektos. Makapila kay gayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno aron lamang nga undangon na niini ang gipanguluhan nga pagrebelde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Icto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga leader kaniadto nga si Kapitan Kikoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini, gipadayon ni Kapitan Icto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Kikoy Flor de Lis. Apan sama sa nihaguma ni Kapitan Kikoy
si Kapitan Icto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan. Gibanhigan si Kapitan Icto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Kikoy way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Icto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola ug gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. Ug sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sundang nga gitakin sa kilid ug nagkigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan naman sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan. Giingon nga nakapatay sab o pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Icto taliwa sa iyang kahinta nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog og nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sukuhi sa kapalaran ni Kapitan Kikoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinoon sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos na mga sama pinusilan dinunggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan, gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo og nakabaton pagbalik si Kapitan Icto og kusog sa iyang lawas. Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Icto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Kikoy nga linuog gipatay sanglit. Nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Icto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga hilungos nun gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog ug ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Kikoy Torres sa gipakita ni Kapitan Icto Bilbar. Alang lang yun sa kagawasan sa hilungos ug nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong lider hinungdan nga wa nila siya patya og gitudlo pa hinoon nga maoy labing unang hilungos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90 atol sa pag-usab sa mga panghan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos, ang kalye Santa Barbara kung asa karon nahimutang ang Lola Luz Bake Shop mao ang kalye nga gipahinungod sa kamabayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinamag-an nagipakita ni Kapitan Icto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga hilongos nun. Mabuhi ang mga hilongos nun. Hilongos nun mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Hilungos atong lungsod. Liha sa Inyong nabati mga kaigsuonan ang mga tipik o kabahin no sa mga panghitabo sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos. Pipila lamang kato sa daghan pa mga higala nga mga sugilanon o sa atong kasaysayan isip o sa kalungsod. Naharuhay ko ang kalisod nang hinaot kong ikaw na mati Riling no ilang mga kinabuhi no. Ang ang pangutana ba unsa ka kun nahitabo tong mga panahon na karon unsa pug kaha no ang ato mga higalang himuon o kinsa pug kaha nga mga tao ang mubarog ug makigbisog og di mga higalang igbali nga mabuhis ang ilang kaguliyong kinabuhi. Hilungos atong lungsod. Sagad ra ba mga higala sa mga higayon nga doon na ba mga hagit ang kita dali kita maingon nga di ta makapil-apil diha kay maapil ta mapiksan sa ilang kalipay mapasigan ko kung hilongos no. doon na pwede
daghan mga galang mga kini ang paghitabo o mga tao nga angay ito nga kini bang hatagan o pagtamod. Akong inspirasyon. At ako natampo mga kaigsunan sa atong mahal nga lungsod sa Hilongos. Wa man tay lain mga galang nga Pinoy-anan, wa tay lain nga kapadulngan. Hilongos is our home. Hilungos, atong lungsod. This is where we belong. No? GMA. GMA ito na, where you belong. Dili tiaw ang ilang mga galang naagian. Dili tiaw. No? Ismo ko ni mo na'y kapin sa almost 400 years tanga gisakop mga galas katsila. Gani, ni resulta na sa pagka hanaw sa pipila ka mga pinulungan sa kagalingon itong pinulungan. Pananglitan. Oh. Kanang lamisa. Oh, matay Bisayas lamisa. Kinatsila manang lamisa. Kutsara. Tinidor. Kinatsila man na. Kung sa kayo Bisaya na sa una, no? Nawa? Pero makaingon ko nga swerte gyapon ta. Swerte gyapon ta. Kita nga pagkanasod ba? Ngano man. Tungod kay bisan pa man mga igala sa kataas sa panahon nga gi ulipon tas mga katsila. Wa gyud hingpit nga mawa ang atong kaugalingon nga pinulungan. Hilungos, atong lungsod. Ang mga Bisaya, Bisaya lang gyapon. Ang mga Tagalog, Tagalog lang gyapon. Ang mga Bicolano, Bicolano lang gyapon. Ang mga way tuli, wa gyapon tuli. Ang mga di ganahan patuli, wa gyapon ganahan patuli. Unlike sa South America nga gisakop mga galas mga conquistadores, mamantoy mga kini bang mga conqueror kanya to, conquistadores. Oh. Nahimo man sila mga galang Spanish speaking. Wa may nasod mga gala sa South America nga either Portuguese or Spanish ang ilang pinulungan. Why bisag usa nila nga nagpabili ng ilang kagulingong pinulungan? Nahanaw mga galang ilang kagulingong pinulungan. In fact, mura bitaw og stolen culture ba, no? Gikawat gikan nila ang ilang identity. Isip usa ka nasod. Well, as kita, no, bintaha tagamay kay at least we retained, no? We have retained mga gala our identity as Filipinos. Although atong pangas tong nasod, gipahinungod mga gala ni Haring Pilipi, ngunang Pilipinas. Pero sige na lang, no? At least kada rin nawa na to. Pila ka pinulungan ang nawagtang. Pero wag yun hingpit nga wa ba ang ato mga galang kultura nga Pilipinhon. Yung sa kanaw, kita karoon ba nagkinatsila ta karoon, no? Ang Brazil, Portugis man ang Brazil. Sakat sila, kanang di mesa, inana. Ang sakuan sa Brazil, kay Portugis man, do. Saltian, tama, bisag wapo ko kanto ng lugar, ha? Pero more or less, maor may ilang pinulungan. Pero more na, ang lintungan na niya na is, nahanaw ang ilang kagalingong pinulungan o dakong bahin sa ilang kultura. Mga Aztec Indians ko ni. Aztec o Inca Indians. Oh. Nahanaw. Although, napagyapon ng mga kaliwat sa mga Aztecs o sa mga Incas, mga Indian sa South America, pero lagi na, nagkinasila lang gyapon. So, manghinaot ko nga doon ay makiktambayayong ba nga usa ka sakaw pa ba sa ilang pamilya karon nga nasayod sa sugilanon sa ilang mga lolo o tatay bakaha nga nakaapil sa kaduhang gubos kalibutan kay ato mga gala nga hatagan pod og pagtamon o pagtahod ang ilang gihimong sakripisyo atol sa kaduhang gubos kalibutan kay sa tanaw sa mga
nasa record ba sa atong kasaysayan, although why official record, amot diin ko nakakita ini sa SB mo ko nagpatabang mo ko ini ni Ma'am Kit Pabular. Kanya to pa dugay na ni. No, gaya akong kopya diri nangawa puro uban. Pero at least aduna tay gamay ba nga gikuptan sa nga kabahin sa kasaysayan sa tong lungsod. Kay di lagi ko gusto nga mahog di mga higalas kalimot kining tanan. Nga masama bas kampanaryo nga nagmatatag buntag nga nan lang kampanaryo dia. Wa ta masayon og kinsa mga higalay mga tawhana ang naghago pag pasan ato mga bato. Diin nabitag gikuha ng mga batuha. Oh, yun sa nila na pagtrabaho. Wa pa rin bakho niya to. Wa pa'y bakho, wa pa'y manlip. Wa pa'y kabilya. Wa'y semento. Ano ato pag tagatag-an naman lamang ni, no? O pangagpas sa base sa ato nakita karon. Pero wa gyud ta mga igalay first hand information as to yun sa pagtrabaho. Kinsay mga tawhana ang nagpato ni ana og singot og dugo. Basta ang klaro ni ana mao nga ang mga nagtrabaho ni ana gikan mga igala sa nay mga taga-baybay, nay mga taga-maasin. Kay mao man ni ang gipangkastigo kaniadto no sa mga kasila, di lamang gibahin-bahin ang ato mga ilang probinsya. Nya usa ra man ni sila ka mahog nga usa ka distrito ba, murag urmok nga tigikan. Kay maasin. Oh? Usa ka distrito. Unya ang mga pamilya kaniadto kana na ang voluntaryo o pinungsanay mga igalang patrabahoon pinaagi sa polo system. Polo system. Trabaho mga igalang way sohol. Ibton kas imong naandan nga panginabuhi matag adlaw, ibutang ka diha ng mga project, ang imong sohol either balikas or latigo. So, subo nga palandungon nga di ta makahandom nito mga tawhana nga maoy nagsakripisyo in town. Niya na mga higalang atong gi kuan karon nga icon sa Hilongos ang kampanaryo o ang paril sa simbahan. Di na makailan nila. We will never know kinsa na mga tawhana. No? O nya sa latest na to nga not so far not so distant past ba. Para daho sa kulingon di ko makatugot nga mahog sa kalimot ang gihimong sakripisyo sa mga tao sa mga Hilongos nun alang mga higalas atong lungsod. Kay sayon basta nga dunay mga kapamilya na sila nga naakaron sa ato nga kuan ba angay mataro lang mga handomo ng ila mga higalang gibilin nga ligasiya. Kay ugwa lagi na nila mga higala himo ang ilang mga gipanghimo kaniadto sa atol sa ilang panahon. Sa tanaw unsa ka karon ang atong lungsod? No, unsa ka mga higala ang atong lungsod karon? Ugwa to sila maning kamot, wa sila magsakripisyo, o sila bang tanan hingjam idra. Oh, wa mga higala nakigbisog, way ni sugal sa ilang kaguliyong kinabuhi. Og silang tanan pariha pa natong pinsaminto nga Daoroy, manginabuhit ng malinaon. Gara-gara ra mo na. Kung silang tanan mga gala pariha ng pinsaminto ngayon ana. No? Mas manghilabot atas kinabuhi sa silingan kaysa ato mga katilingban. Mas manghilabot atas kinabuhi sa atong silingan. O sa kinabuhis, mga artista. Aray! Pero ato, mga kalang kabulahanan sa itong nasa, no? Kanamang mga importante mga butang angay ta na itong mahilabdan, mangyong posta. Kita po na ito, oy. O silang tanan, parihan na ito, mga kalang pensamento, ambot oroy. Ambot oroy. Posible ka rin, lagi sila na punta. Muna pa salamat in taon ta nila, no? Nya di na to angay silang kalimtan. Na ini mga ilang gi hatag ada kong kontribusyon, no? Alang sa kuan ato lungsod ug unsa ta karon? Tanaw ko karon ug unsa ta. Oh.
kang Kapitan Gikoy yun kay lima kag imong ibaylo mga gala imong kamaayong kahimtang kinabuhi. Nang boto na naon pwede na to maingos Kapitan Gikoy. Sa horo ninyo diha okay ra mamili re. Paano ko ilang pamilya? Oh, tinamod ilang pamilya sa katilingban. Dili sila mapasmuhan. Pero oy, ha? Nangita sa kapiking kinabuhi sa Kapitan Gikoy. Punta ka na mga ilabi ato palaminan. Oh. Kay saga na to karon moingon ta nga gara-gara ra man ni nana. Og wa ka to na pagara-gara sa Kapitan Gikoy og iya mga kaubanan. Saol mo ka taron. Oh, silang Andres Bonifacio, tanan nga mga bayani. Og wa ka to sila ato ingon karon ka nagpagara-gara be. Nakatay matawag ato kag yung nasod karon. Bisa pa man tuon og inita nagagidlay tag gihapon. Wow! Unta doon na mga galay mo hatag na itong gamayng impormasyon sa mga kinabuhi o mga eksperyensya sa ilang katingguangan, labi na kining mga veterano mga higala sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Hilumos atong lungsod. Sa ito na alas 11 naman, be. Awa, tingin yung panahon. Patay ikaw panahon, no? Dahil na po, mahilang adlaw ang natapos. Ang tulumanon di ay. Dahil na pong episode sa tulumanon, ngayon sa tulumanon ang natapos. Hangtod na po sa sunod si Mana Pohon, ha? Record na po ko diri, ha? Research na po tayo. Mga na po silang sogo na ho ini, pero hindi ka atrebido dos tao. Tuk mo rin lang, ka-atrebido dos tao. Pwede rin sa unta ba, matuog ba, no? Tuog. Untar na, may mga music na rin, ah. Ala, andun sunod si Mana na po, ha? Adlaw Martes, balik ta. Tatawag lang, pag uban sa lamaron nga, hilongos talongson. Sangan sa itong kitibukan nga puwersa. Sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manggihon na naon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa itong buotan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini niyo pos kalagan sa kaginan. Ang inyong amigo nga uy paglubad. Ang inyong amigong pangoton Najib Montiracobio manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan magabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawhan. Anto na Minoy. Wa na pista ron. May kamartis na po balik ta matapay. Kala anto na sila. So good morning Hilongos, happy weekend, soar high. Hilumos atong lungsod.